Vice Governor Junjun Davide, former governor. Ang usa di po second district unyang alas 8 si kani kongresista Bibot Abilanosa unahon na to rin Vice Governor kay murag nindot ning iyang nindot na ipangutana ang una ang iyang nakitaan sa second district para sa mga tao dito ug ang iyang plano para sa kaayuhan sa katauhan dito may taga-appeal ang third. Itong unahon si Vice Governor Junjun. Vice Gov, may buntag. May butang ni Buka, may butang. Salamat ang Buka ini ha. Salamat kayo nito. Vice Gov, kayo. kami naningkamot yung tungod kay naningkamot intan may kabuot sa imong linya tungod sa imong kasinatian sa legislative o sa executive. Pero Vice Gov, ang among tanang unahon ako ni kay hindi mo kay kamusugot imong anak patrabaho ko sa gobyerno. Samtang gobernador pa ka. Unsay imong makaagwanta bagyo ka kas grabe niyang debate. Kabay imo ba gyud puning hingos ganay mga nag-ung-ung dito nga gipangtay-an na lang tingali ito mga bill kabahin na ng political dynasty. Mas go, unsay imong barugana na ni? Aw kana noon kanang pagdebate kanang lalis-lalis sa legislature doon naman tayo kasinatian ni ana kay nakonsehal man ta sa Cebu City niya to number one terms o niya nakapapasal po tagulinan siya po niya isip usa ka abogado lula po tayo sa akong experience sa husgado kanig lalis-lalis mga abogado so makamao ko ana po makamao po ko mo himog balaod mo panlay balaod tungod sa akong background so mantigo kita ana ka pero Vice Gov, unsay imong kana na ang mura mag ang mahitabo mo gud ani basig maka puno kas daghan-daghan na nga nangusog aning anti-political dynasty bill basin unyang maka-appeal ka nya makapakusog ang imong debate usa man gyud nganong di man pug kaganahan o ganahan ka aning dinastiya nga pareho kay duna man koy sa atong konstitusyon wala ni duna unta ni pero why enabling law. Correct. Sakto kay na imong obserbasyon na sa konstitusyon kanang sa kabay na ang T-dynasty balawa pag yun sa they attempts before ka sa libawan pero wala gyud na maubot og second reading yes. O pohon maloy Ginoo makalingkod kita akong barugana gyud na dili kita ng dynasty no sa politika pero wa man tay we are a democracy magud dili atong republika democratic man kita so dili gyud nato kapungan ng mga uban nga mga pamilya nga ilang mga members sa pamilya nga gusto po magpapili nga lula po yung mga kapasidad dunay mga maayong qualifications po dili ato lang tan-awon ug maayo atong usahon nato pag regulate pa o pagpugong anang antay anak ng mga political dynasties pero katuod magula sa kada tao na kwalifikado ubo sa konstitusyon nga magpapili. So ako nang ato kanang anong yun tukion pag maayo kayon. Bisag ang Senado. Rest assured ka kung pohon kung mapili kita ang kaluyan kita sa Ginoo makalingkod kita mo appeal ko anang mga diskusyon diha kabahin anang political dynasties. Ako magong nangilaran ani bisan tingali ang mga tao, even tingali ang imong mga suod nga higala pod Vice Gov. Kini bitong ang Senado inahag-anak napoy magsuon karon napoy incoming sila nang tulo. Sila nang tulo. Laina. Pamilyahay naman ang Senado. Laina. Pero actually sa pagkatilugan ba yung kwalipikado yun? Naghang even better than those present. Correct, even yes. Better ka nato. Pero tingali yun, napikihan po sila sa resources or sa ba, or dili na yun sila interesado po yun mo attempt to enter public office kay ibalo sila nga atong politika tingali din dili kaayo yun ideal ba ang kining electoral process nato. Ari ko sa Republic Act 9136 kaning Electric Power Industry Reform Act Vice Gov IPERA law karon do ang provincial government pinaagi nimo sa imuhang pagpanguho sa provincial board doon na mga solar plant. Unya kining IPERA law naapon ni nag-ung-ung ditong mga kanibang amendment sa mga provisions ani kadili man ni para pampobre ning mga maong balaod para man ni sa mga na nag-iya ani mga power plant ay power plant. Mas good unsay imong tan-aw ani na kung ma-review nimo ang IPERA law makatabang yung kanini pero
ari sa ko sa mga solar power plant na abay possible nga katok kabutangan og planta diha mismo sa second district. Kita ikaw ug ako sakop man ta si Bikuan basig makatabang. Akong wakay ko makuha pag sa second district, doon na ba ideal yun nga lugar ng maayo doon ay potential nga lugar diya nga kabutangan og solar power plant. Pero diri sa norte, I think 2 weeks ago lang, nag-groundbreaking dito si Governor Gwen, katong solar plant nga pag-tukuron, paghimuon dito sa Daan Bantayan. Ang objective yun nga doon ay kuryente, doon ay power, alternative power ang mga konsumidor nga mas barato. Dini sa second district, ako tanaw na kay wa ako kakuan pagyudana di ato inadunggan ako niya tulugay na panahon ni Congressman Simeon kita na sa Alcoy. So dili ka to solar power kwanto kining wind kanang sabi mo wind vane bitaw. Pero wala I think wala gyud to ma-realize yun kay I think nakuha ang lugar o niya ang kinikain ang kuan bitaw ang potential wala gyud matunip tumayo gyud. Ako tanawon kung asaan ang solar kining basig makatabang in town ka onya vice go ug makongressman na ka aning kuan kay murag grabe yung kining si Beko under aning ipirano pass on charges ko no pass on ha sa ato pa og pinabaligya diri sa wholesaler ngadto sila sa mga distribution utilities or DU like si Beko maoro sa kunoy baligya nila pero ari po kapanitan aring ilahang tag 112 nga penalty kung masipyat ka due date pagbayad. O kanay tanawon yun kay akong katuyuan yun yun mga power supply nga barato ba consumidor dili kay mabugatan sa ilaw niyang kining ilang sa charges sa ilang balayranan sa konsumo silang electricity. Kay ang paitrabag yun kay mayngon sila pass on charges dili gyud ako nangayo na gyud kog accounting anin nila kay kanang ilahang 12 pesos kuno sa 112 nga penalty 100 padong sa Sibeko unya 12 kuno paingon sa BIR kay VAT kuno na ang penalty buhisan ang problema ani kay wa man di gid sila kahatag og counting oy murag lain daghan sa kaayong kukan dia. We have to hold them kini mga power distributors kilalang po gila sila mo account yun. We have to be transparent sa ilang mga transaksyon ilang mga billings po yun ipaklaro yun. Correct yun tinuod Vice Gov. Now kung pananglitan Vice Gov ingon ani ang mahitabo do na bay gawas sa solar energy diha posible or kanang mga renewable energies like wind murag wa man to magsilbi arita solar pero ang tubig do na bay potential na may mga spring dito sa imo man district ang Sambuan dunay daghang spring actually pero tan-awon pa po na kung abunda bagyon kay dili man gyud talauban mahubsan kay naglang tinginit lagi mahubsan so dili gyud constant ang supply dunay areas palitan sa Sambuan do na may aginid river diha diri sa Aginid Falls, mga falls diha sa Sambuan, daghan na sila. Diri po sa Argao, sa Bulhoon, doon na po yung mga areas diha na doon ay tubig. Pero kung ano pag yun na, kining sutaon pag yun na, ang abundance ana kung nahabag yun na. Kay ang pait mag-unana, kung init kayo sa makaron, mahubsan ba? Mahubas yun. Makulang na noon supply. Ang akong gitanawa na, mangita tag-source kayo. Sa Argao gani, doon na nagikuan diha. Sa Kaibo Spring. Kaibo, dito sa Apo. Ilang tatang Joseph. Kuan ato lang tanawon yun kung mahimo kay I'm looking at kining bulk water supply bitaw. Correct kana gyud. Mo na sugda na utana ni sa panahon ni Congressman Willie Caminero pan naapsan sa pagkahurot sa iyang panahon. So wala ako nang tanaw pag-usap. Konsulta ko ni Congressman Caminero kung unsa toy ang mga studies nga iya na napahimo dito kabahin anang bulk water supply diha sa Argao. Kay imo man kong na-mention ang ipadayon gini mo ang Farmer Scientist Training Program ni Dr. Romulo Davide. Sir, ang basic kaayo sa panginahanglan sa mga mag-uho ang tubig. So tubig gyud. Sa ingon aron nga panahon automatic mo mahal man gyud ang utanon kay ingnom sa nga wa mabuhi tungod sa grabing init among tinanom kani tinaw akong gani usa sa akong buhaton po gyud ka po no akong atuon ang National Irrigation Administration kana the best niya ako silang pangutanon ako silang pangayuan po mga plano nila para sa distrito ang sudo na sila tingali mangayo kog tabang nila aron kining atong mga mag-uuma
mahatagan ka ng matunan asang area yun nga mahimo makuha na mabutang og saktong supply sa tubig para dili sila magproblema ko niya inig pananom nila inig pag-uma nila. Kay karon batay kining kuryente og tubig basta ting init mo og giday magkuwang ni ingnon sa dayon ka sa kuan nga sa taga supplier og kuryente nga gipawang namong makina kay di na gyud kagwanta. Tinood gina ka sakto ken. Oh. So kanin tubig Vice Gov nakakita ko kay nakaana mo ko to silang tatang ilang Jumar Montañez. Ilang Jumar. Pwede kusugan itong tubod, basig may utilize na to na kanabang ipanglabay man na padong sa paabot ras dumanog. Kana, mo na kung ikuan yun, nag-istoryahan na gani may Jomar, naman ko na naiskutan siya bayan na kay kanang kaibudugan yung ilang supply ng tubig di sa kabukiran. Maabot mo ganun nagkulawin sa among barang baryo, Unya, so ako talausong. Ang nindot na, Basgob, kay murag gravity lang na, di na ka magkinanglan o daghang bomba. Tinod. Tinod. Naan mo siyas buntod kayo? Sakto kay na, sakto ka na. So ako sana sa atong gitanaw yun ka kung nasa kaibo. Kay ako kay na matabang yun ya pag yun not only sa katong kanang current na ilang kuanan distributan tubig sa dahil sa uwang lugar pag yun. Sa kabukiran. Ang second district perting abundahas tubig. Una even ang garing kani second district karon 7th district abunda po kayo. Naghihimo na ganing tourist spot sa provincial government but kuan man gud ang may tabo man gud ani. Parehas amo ang lungsod sa Barili ang mantayo pan tindaghan ng tubig. Pero wa gyud kaabot og third level ang tubig nga giingon daghan kay ngadto sa kabalayan magsinangay ng uban usay magpidikab na gani ron kay high-tech naman. Magkilala gyud ako kay pundo gyud magkilala akong pundo gyud para pag-develop ang mga supply sa tubig para moabot gyud sa mga kabalayan. So mo na akong paningkamutan sa gyud sa niya o arita mga ayos sa kuan gyud sa kini panalitan sa kining water resources bitaw nga kini na may agency. In WRB para makuha nato masiguro yun kanang kabala bisa sa poblasyon ang sentro sa kuan api kay tubig ko yun ay punda pero ang pagtap lang yun ana ang problema pero okay ra ba nimo kaning tubo pipeline ilubong man isyuta dili man ni mabutang ang kartola nga kining maong tubig pinagin is pagpaningkamo ito Congressman John Davide di man ni mabutang Dili lang dili naman. Dili kinahanglan ang importante maabot ang tubig sa balay. Ultimong waiting shed butangan man ko na diha sa second district karon og tungod sa panigpangamot ni mayor og ni congressman. Wala man kumana na ka. Wala ko na bilidara yun. Basta paita. Unya kani dili na ba gini akong tanaw dili man gini makuan di gini mabutang kartola. Mao ba? Tingali ibutang lang dahil ang source of funding sa palitan ng national government. Importante sa iyo po nga i-acknowledge ng national government. Palitan gikan sa national government yun ang pundo. Dili po balibad na og butangan kay requirement man sa SCOA. Husto. Kani ko amo ning paningkamutan nga paluapon ginamo ni kay kami murag duol na kay tinuod ang among paniguro nga ikaw naging mapuli diha og mahitabo ni amo ning paluapon nimo. Basol pa. Sige po, ako ginang paningkamuta, ako ginang trabaho. Daghan ko actually gustong buhaton yun. In fact, kana sa mga pulong-pulong ganin ako ako isulti sa atong audience sa mga naminaw nga unsay akong buhaton yun. Sa pirmirong adlaw kayo sa sesyon, puhon ko mapili kita unsay mga balaod nun nga akong i-file. O unsay akong buhaton, unsay akong makikuan yun ko, ako yung mga tuon ng mga national agencies nga para sa mga projects unya nga mahatag nila diri sa second district. So ang kanindot lang gyud ni unta kun sa unang adlaw or even sa unang mga buwan nimo makakita nami sa progress sa imuhang himong balaod nun nga makahatag og nindot kayo kay kana namang ini ka July mo I don't know kung mabudgetan ba din ang imong balaod nun nga mapapasar ang mabudgetan ba in the coming year. So ang among paningkamutan nga magkatabang mi pagpahibaw sa mga tao sa second district. So palihog kana dako kinatabang yun, Kay maningil sad mi. Kanang tabang danang paningil. Mao ba? Sigurado ako ginang buhaton yun. Kana panulting sa mga pulong-pulong karon nga interview nimo ako ginang
ako nang buhaton yun. Doon na natay plano of action almana. So, unsa may imong mensahe para sa mga botante sa 2nd District from Argao to Sambuan, Vice Gov? Go ahead. Salamat kay ka. Primero, salamat yun kay ka. Ini imong gihatag na ako nga oportunidad sa atong mga botante sa 2nd District. Please know that I have faith in you. I have faith in the voters of the 2nd District. Sa una pag yun na, it's been tried. Nasulayan na ginagi ka pas primero itong pagpapili. Hinaot ng inyong pagtuo, ang inyong pagsalig kanako, magpabiling ligon, ug hugot ang akong record sa pagkita pa yun na gobernador ug kakaroon hangtod na bisi gobernador, maunay ako ikapakita ninyo ako to prove to you, to show to you nga kita serbisyo ra gyud ang ato para magyus kaayuhan para sa kalambuan sa matag tigilungsod diha sa atong segundo distrito. Vice Gov, Salamat good kay morning ka. ko Salamat no. kayo. Vice Gov, niingon si Dara, partner man ako niya 8:30 ang Royal Blood nga si Boss Rico Osmeña. Rico, may buntag ni mo, Rick. May buntag, Rick. Kumusta ra mga Rick? May buntag. Ako ni partner o niya, totoo, di na dire. Susunod, lain na po program mo, no? Magsulo mo lang mo ka, no? Kiniguan, o... Ang kining 7 to 8:30, Station Pro 2, niya, ang 8:30 to 9, para nila mong Rico nga binayran ni sa sponsor. Okay. Sige. May yung programa, kadaghang yung nagpaminaw yung program ni Muka. Tungod sa aring Royal Blood ka akong partner, Rico Osmeña. More power to you and happy Easter kaniyodaan. Salamat, Vice Gov. May buntag ni mo. Salamat ka. May buntag. Amping po. Thank you.